Gabi Bumbudyon ug sa atong again atong suking tigpaminaw sa kahanginan. Ang ato mga basketball enthusiast na minaw ron, unya nakatang na pod sa imong Farless forecast. Unang pangutana sa Game 5 ug mga adlaw tali sa Boston Celtics ug sa Dallas, kinsa may mudaog? Ani magunta Bumbudyon, da maguntay we view both sides So ang supporter sa Dallas, they still believe sa mo datong mga nakapusta sa series sa Dallas atong nag-plus 2 games. So I'm pretty sure nga they still believe na Dallas will still win tomorrow. Di ba? Samot nidaog sila pag game 4 with 38 points ang labaw nila. But on the other side, Boston Celtics home court advantage tomorrow. Di ba? Mabalik ka sa Boston. I would say nga mas pabor ang Boston. It's because home court advantage. Second, I think Kristaps Porzingis will be playing tomorrow. And third is mas lahi yun sa feelings kung mo champion ka sa imong korte. So naibot pasabot atong lousy ang performance sa Boston pag game 4. It's because I think mas ganahan sila nga mo daog sila og kampyonato mismo didto sa ilang korte ugma ang adlaw Bumbudyon. Doon ay mga nakamatikod nga nausab man ang dinuwaan sa Boston. Sige na og rally og score ag Dallas di man mo time out ang Boston man magipasagdaan nga mulabaw nagdako ang taga Dallas unya doon ay ningon nga basin gibigay ko no ang game 4 o say kasulti ni mo ani. Kanang moingon tag gibigay Bumbudyon, natural na dyan na siya sa business kay entertainment ug negosyo mo dyan niyang NBA. Pero ug mutanaw ka sa duwa, Dallas had a strong start. Nindot ang ilang sugod sa duwa ug ni step up ang ilang bench players, mas pabor ug mas ni step up ang mga bench players, bench points mas pabor ang Dallas compared sa Boston Celtics nga murag nihinay jud sila. Low scoring ball game sila, ilang 3 points, ilang field goals at 2 points ug 3 points. Ubos kay sanan nawala ang ilang duwa nga drive and kick, katong mulusot, kick out, move the ball, nawa more on isolation sila. Sayo kayo na frustrate si Jaylen Brown ug si Jason Tatum, while sa other side si Kyrie Irving og si Luka Doncic nagsigirag smile, nagsigatawa, mura mag katong game 4 mura mag sila may ahead sa series, ila ra man gikatawan murag white pressure. Mao. So, it's because na sila sa korte nila. So positive sila nga they will win that game. And karon nga mobalhin ta sa Boston ug mga adlaw, I think lahi ang aura aning Dallas Mavericks na sila'y kanang kukahadlok nga basig mapildi sila or malubong sila sa iyo, maunay mga factors ug mga adlaw Bumbudyon. Pila ka percentage imo nakita ani nga modaog ang Boston? So far sa wapatay paltos sa atong forecast sa NBA, di ba? Atong gipredict nga games 1 to 3 modaog ang Boston Celtics, so mao jud nahitabo. Og sa game 4 modaog ang Dallas Mavericks. So na tinuod jud Bumbudyon. So sa game 5 I think ari na ni humanon sa Boston. Modaog ang Boston Celtics tomorrow. I would say 90% modaog ang Boston tomorrow. Pila may betting odds ron sa muhag na monitor? I just checked the betting odds Bumbudyon sa ang pinakadako nga plus sa Dallas Mavericks kay 6.5. Kanang 6.5 equivalent nag 7 points? No, that's 6.5. Gituyo ang guna nila Bumbudyon kay para wala jud tabla. Kay og modaog ang Boston og ang labaw nila 7 points. Pildi ka. Kung nagdalas ka kay 7 points na pa may 0.5. Pero og plus kung modaog ang Boston og 6 points sa labaw,
mudaog ka kung ari ka sa Dallas kay 6.5 man ka nilabaw pa kag 0.5. Mao di. Onya kanang di abay nakikpustahan ay pud og +1 game? Naay +2 games, naay +1 game. Pumudyo na mo tayo gitawag og kanang mga avid fan, mga die-hard fan sa Dallas, samot nag kaning mga patan-on karon nga naay mga extra nga kwarta unya ila jung gi-idolize si Luka. Kinsa may di mag-idolize ni Kyrie Irving nga si Kyrie Irving ang nay pinakamaayong handles or dribbling sa NBA. Daghag nag-idolize ani niya samot na mga Pilipino, mga Pinoy, mga basketball lover ba yata. So basketball country ba ning Pilipinas before nisud ning mga volleyball nga mura ning mga artista ang mga players mao nang gitang kilig sa mga tao karon. Oo. Ako na obserbaran sa Game 4, tuyok ang bola sa Dallas. Kaysa Game 3 manggod, sige lang kang Luka, sige lang ka Sipiat, daghan kayong usik bola. Pero sa Game 4, gituyok nila ang bola, so daghan na anamuntos. Mao ti rason nga ako nakita nga nilabaw og maayo ang Dallas. But mang sabton nga mao to ilang adjustment sa duwa nga ilang gipakita sa Game 4 para mo daog sila batog sa Boston. Yes, Bombo Jun, sa atong now obserbaran sa ang basketball gyud is game of runs. And kung kinsa to'y makashoot, mao gyud mo daog. Kay sa first 3 games manggod sa Dallas Mavericks, more on isolation play, iya-iya, solo-solo, and atong ilang first 3 games, bisag unsaon og pasa ni Luka sa iyang mga teammates nga open, di man gud manulod ang ilang mga tira. Maunang napildi jud sila. So katong game 4, buinas ang iyang mga kauban, kutob sa iyang mga gipangpasahan nga open, nasa lang mga offensive rebounds. Buinas ang ilang mga shooters nila sa gawas ni step up. Mostly ang mga bench players, mga second unit sa Dallas Mavericks. Motong nidaog sila. So ugma nipis ang kahigayunan nga modaog ang Dallas Mavericks pero sa bayani og buinas ang ilang mga itsa hilabilang sa 3 naay chance nga modaog pero nipis ang kahigayunan. Sakto kaniha Bombo Jun, musamot og ganipis kung muduwa si Kristaps Porzingis. Actually, he was available, he was healthy pag game 4, but wala lang gipugos sa coaching staff, sa management sa Boston. It's because they're preparing for game 5. So ilang gipapahuway si Kristaps para 200% healthy siya for tomorrow. So do tatanaw na ugma no, murag do or die yun sa Dallas kay kung di sila mo daog ugma, hunong na ang duwa kay mo champion ang Boston ani og mga adlaw. Mao, sakto Bombo John. Ang ato ani again mobalik ta sa mga 50-50 ball, musud ng officiating, musud na ang referee. Ari na ni siya daugon. Naamgod sila gitawag good Bombo John sa Amerika kaning mga mafia daw. Dili kayo kumutuwa na pero naamong ko'y mga referees good nga na-convicted before nga gipangbayran sila sa mga sindikato. Na ay mga referees, na ay mga coaches, na ay mga players karon nga convicted jud nga ilang gibaligya ilang mga duwa tungod lagi ni aning betting sites nga naa siya'y makapusta ka o ari lang ka sa individual player. For example, si Luka Doncic, mulapas bang iyang puntos og 30 points? Or dili? Naingon ana. Or sa first quarter, kinsa may una nga makapuntos og 10 points? Ang Dallas ba o ang Boston? Panang sugal sa online naa Bombo John. Maunang usahay di ta maka likay aning mga hugon-hugon nga mabaligya, nga mafia, nga bias. So kani di niya to kalikayan ni sa samot na sa pustaanay nga NBA Finals nga dako kay ang liga. Ang NBA ang pinakadako nga liga sa tibuok kalibutan. Kani kay